Karon guys, nanasad ko kanta guys. So, first time na ko na siya guys. Ang tuno anig siya guys kay Feet on Fire. Pero ang title anig kay Kuan, wala gihatagan og kwarta. Ko ani till the end guys sa kay. Tuanan kini guys. Na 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 na. Ang akong mama walay kwarta, wala siya gihatagan ni pa. Naguol si mama, wala siya'y pangkaon, wala kay wa siya'y kwarta. Ang akong papa perting tihika, wa nang hataw kwarta. Si mama karon kay wa na'y kwarta, dalo man kaayo si papa. Akong mama naguol siya kay wa siya'y kwarta. Ang akong mama naguol na siya kay way pagpagwapa, walay pagpalit. Ang naguol na sad ang akong mama kay wa siya'y kwarta, dala-dala ni papa. Ang akong papa perting tihika, wa nang hatag og kwarta. Si mama wala nay kwarta karon, dalo man kayo si papa. Akong mama walay kwarta, naguol siya. Ang akong mama nasuko na ni papa, kay wa tagain ni papa og kwarta. Ang akong papa perting tihika, wa nay kwarta si mama karon, dalo man kayo. Ang akong papa wa nay kwarta si mama. Akong mama walay kwarta, naguol siya, naguol siya. Kabala ba mo guys? Katutunan akong ipang-istorya guys. Dito siya tinuod guys ay for the kanta lang to guys, kay entertainment raman to guys. Dili to siya tinuod guys sa dili-dili akong papa guys. Uy, gatagan gini sa mga magkwarta.